The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit, and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Proverbs 18:24, a man who has friends must himself be friendly, but there is a friend who sticks closer than a brother. Matthew 10:40-41, he who receives you receives me, and he who receives me receives him who sent me. He who receives a prophet in the name of a prophet shall receive a prophet's reward, and he who receives a righteous man in the name of a righteous man shall receive a righteous man's reward. Matthew 5:8, blessed are the pure in heart, for they shall see God. Titus 1:15, to the pure all things are pure, but to those who are defiled and unbelieving nothing is pure, but even their mind and conscience are defiled. Luke 1:74-75, to grant us that we, being delivered from the hand of our enemies, might serve him without fear, in holiness and righteousness before him all the days of our life. Romans 8:10. And if Christ is in you, the body is dead because of sin, but the spirit is life because of righteousness. 1 Corinthians 1:30, but of him you are in Christ Jesus, who became for us wisdom from God, and righteousness and satisfaction and redemption. Before we start our Bible study nining adlaw, gikinahanglan ang atong pagsusi sa atong tagsatag sa kalag aron dili kini mahimong babag sa atong pagtuon ang mga sala nga atong nahimo nining adlaw. 1 John 1:9 nagaingon, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Og kanimo higala nga wala pa'y kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Acts 16:31. Busa sa wailangan magampo sa hilom as our preparation for our study. Let us pray. Magampot na bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo nining lain sa mga adlaw nga imong gipadangat kanamo. Salamat o Dios, grasya kaning tanan bisan pa nga among kinabuhi nga ginhawa pa kami o napay kalantip sa among pangunahuna, kini gumikan lamang sa imong grasya, imong gugma, imong kaluoy. Busa, uban ni kami karon aron mahimong magmabungahon kini ang pagtuon sa among pulong. Pinagis pagtudlo kanamo sa balang Espiritu Santo, maoray bugtong magtutudlo sa kamatuoran. Tangtanga ang mga babag nga diyan sa mga una, mga tawhanon, kalibutanon, mga makasalanon nga mga pangunahuna nga among ibilin kining tanan dito sa gawas. Anong kami makatutok lamang gyud sa imong itudlo kanamo ning adlaw kining tanan. Among ipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo among bugtong manluluwas. Amen. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, sa atong mga higala,
atong mga suki na ning atong Vic Balbido Evangelistic Ministry, kaninyong mga igsoon diyan ni Kristo. Welcome, as usual. Iabi-abi kamong tanan. Aniya pa kita nagadupot ning atong tunanan nga giuluhan og how to be a victor rather than to be a victim in life. Okay, padayon ta sa atong gibiyaan kagahapon nga ang pulong sa Dios mao ra man gyud ang atong gitutukan dinhi nga nagapatin-aw ka nato bahin sa kaluwasan sa tao. Okay. Ato nang giingon kanimo nga ang pagtuo moabot sa usa ka tawo pinagi sa iyang pagdungog sa pulong sa Dios. Faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Ana ka na sa Roma, Kapitulo 10, versikulo 17. Now, ani ay mga punto nga akong hatagan og emfasiya ngadto sa usa ka dili magtotoo. There are points to be emphasized to an unbeliever. Ang una, ang Dios dili buot nga naay usa. Imagine, bisag usa, dili niya buot nga malaglag. God does not wish anyone to perish. Segundo Pedro 3:9. Ikaduha, ang Dios buot nga ang tanan maluwas. God wills that all will be saved. Na, mao gini kabubuton sa Dios nga ang tanan unta maluwas, mahilangit. Naman as 1 Timoteo 2:4. Now, ikatulo, we became sons of God through faith in the Lord Jesus Christ. Galatians 3:26. Kita mahimo nga mga anak sa Dios pinagi lamang sa itong pagtuo lamang kang Ginoong Hesukristo lamang. Galatia 3:26. Di man ina. Ikaupat, ang Dios nagaluwas ka nato tungod sa iyang kaluoy. Dili tungod sa atong mga maayong binuhatan. Titus Kapitulo 3, versikulo 5. God saved us because of His mercy, not of our righteous deeds. He saved us not because of righteous things we have done, but because of His mercy. He saved us through the washing of rebirth and renewal by the Holy Spirit. Na, Titus 3:5. Ikalima, tumuo ka kang Ginoong Hesus o ikaw maluwas. Mga Buhat Kapitulo 16, versikulo 31. Onya dihapas Mateo 7:3 o 14. Wide and easy is the gate that leads to destruction, and many are entering into it. But the gate is narrow and the way is hard that leads to life, and only few are entering it. Klaro kayo, no? So, lapad o sayon ragyon ang gangaan nga kanang dala sa tao ngadto sa kapildihan ug daghan ang nagasuod niini. Ang panangganghaan malisod ug hagipot is hard nga kini sangpot ngadto sa kinabuhing dayon ug labihas kagamay ra ang nagasulod niini. Klaro man kayo kana. Unya diha pagyud sa Acts chapter 4 verse 12, klaro po nang nagaingon, neither is there salvation on any other under heaven given among men whereby we must be saved. Na. Nya ikapito na pagyod. Natay katungod nga mahimong mga anak sa Dios. Juan 1:12. Og siya nga panghita gayod kanako matulad pa sa Dios,
iya gyud kong hikaplagan. He who truly seeks me shall find me. Jeremias 29:13. Ikasiyam, siya nga nagatuo sa anak, may kinabuhing dayon. Apan siya nga wala magatuo sa anak, wala siya kinabuhing dayon, hinunua ang kapungot sa Dios magapabilin diha kaniya. Juan 3:36. Now, of course, paminaw niini, ang pagtuo nga si Kristo namatay dito sa cross, unsa man na, kasaysayan. It's history. Everybody knows that, right? So, ang imong pagtuo nga sa Kristo namatay dito sa cross, kasaysayan. Apan, ang imong pagtuo kang Kristo nga namatay siya alang kanimo dito sa cross, mo na kaluwasan. Klaro? Nasabtan nimo? Kaluwasan ka na. Kay imo magituuan siya nga siya ang mipuli sa imong dapit. Inay ikaw mo ilansang dito sa cross, pagbayad sa imong kasalanan, atong tanang mga tao. Siya man ang miboluntaryo, mipuli sa atong dapit. He was our substitute. Ug kung imong tuuhan ka na, ikaw maluwas. Sabtag yun na. O niya ipunto akong dadon kanimo. Kita, mulabay lang yun ni ining kalibutan na once. Basta, kasarata mulabay. Dili sa mga kadaghan. Usara itong kinabuhi. So mo na nga, we should live as if it is our last. No, gini atong pagtagadon ta. That should be the proper attitude. Kay ato ka ng ibutang nga as if karon mo'y katapusan tong adlaw ni kalibutan na. See? So atong kinabuhion sa tukmang kinabuhi nga buot sa Dios atong kinabuhion. Now, so diyan sa 1 Corinto 15:22 po nagaingon, for as in Adam all die, so in Christ all will be made alive. Na nangamatay kita tungod sa nabuhat nga salang panulundon ni Adan, na nga angin kita o na unsa na panunod nato mao nang gitawag og salang panulundon. You see, gawas nga na ang kunato kining kahimtanga, gidugangan pag yus kinaiyang makasasala, unsay resulta, nahimulag ta sa hingpit gikan sa Dios. We are spiritually totally kanang separated from God. Wala na kita'y kanang relasyon sa Dios. Naputol. Umikan itong kahimtang ni Adan o kita nakapanunod. So, ang Dios nagabuhat siya paagi nga makabalik kita ngadto kaniya. Pinagi sa unsa nabuhat siya ang bugtong anak dito sa cross. Klaro ba na nimo? Kapila na yun na to ni subli-sublia, balik-balika, na kadtong pag anheng Ginoong Kristo din sa kalibutan, mo kadto ang pagtuman sa plano sa Dios nga Amahan. Kaya mo bituto ako kang gihatagan og kanang pagpaklaro nimo nga in eternity past nakita sa Dios nga Amahan, looking at the corridor of time nga ang tao malaglag ramang yun. So, ang Diyos nga Amahan, may patawag siya o ingnon ta Eternal Life Conference dito sa langit. Patawag siya sa mga sakop sa Balang Trinidad, sa Ginoong Kristo nga ikaduhang persona sa Balang Trinidad ug ang Balang Espiritu Santo kadtong duha ka sakop. So, sa Balang Trinidad. So, ang Diyos nga Amahan, being the planner, siya ang naghimo sa plano. Okay? Iya kadtong patawag ang maong tigom ug mingon siya Diyos nga Anak, Diyos nga Espiritu Santo, mao kining kahimtang sa atong binuhat nga tao. Unsa man ni nato nga mahibalik ang tao kanato. So mo tong mi isas kamot sa Ginoong Kristo mi ingon siya ako'y mo voluntaryo sa pagkanaog niya ng gamay
nga planeta. I'm going down to that tiny planet aron sa pagluwas sa atong mga binuhat. Pagluwas kanila gikan sa pag-adto sa impyerno, malingkawas sila dito o mabalik sila nga ni kanato. Mao kadto ay pagboluntaryong ni Jesucristo. O ang bala ang Espiritu Santo pod may isa siya siyang kamot, may siya kupod. Manaog diha niya ng maong planeta o ako'y magapasabot, magapatinaw, magapaklaro kanila unsaon nila paghibalik nga ni kanato. So mo na ang funksyon nilang tulong nga mga sakop sa balang Trinidad. Ang Diyos nga mahan mo ay tigplano, mo ay nagaplano sa kaluwasan. Ang Diyos nga anak mo ay nagatuman sa plano sa kaluwasan. Yang ituman pinagi sa pagpakamatay dito sa cross. Ug ang balang Espiritu Santo mo ay tigpadayag, tigpaklaro, tigpatinaw, himo tataw, pagpasabot sa tao, unsaon nila paghibalik nga ni kanato. So mo kana ang funksyon nilang tulo. God the Father is the planner, God the Son is the executor, God the Holy Spirit is the revealer. Mo na ang ilang funksyon. So sa diha nga ang tao makadungog sa mayong balita sa kaluwasan, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Then tablara na nga iyang gituuhan si Ginoong Jesucristo nga iyang manuluwas. Kaya mituo man siya sa buhat sa kaluwasan gihimong Ginoong Jesucristo dito sa cross. He shed His blood. Ang buot niya ng blood, dili ko literal yung nga dugo, kundi that is the description sa kaluwasan ng himong ni Jesucristo dito sa cross. Pagbayad sa tanang kasalanan sa tibuok kalibutan. Iyang ibayaran ang atong utang, labiyas kadako ang atong utang ato sa Dios. Hindi man takabayad. Unsa man itong ibayad? Mao ni akong gibalik-balik gihatagan gyud ako emphasia. Unsa may atong ibayad ng mga dagkong makasasala man ta. So aron mabayaran, mo naging gi-purchase, lukat kita ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Unya kadto pagpakita sa tumang gugma sa Dios ngani sa tao, ngani nato. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him shall not perish but have eternal life. Kaklaro ba ana? Mao to'y gugma ang ipakita sa Dios nganhi kanatong mga tao. And yet, bisag unsaong pagpasabot ang tao, sa likway lang ihapon, mulingiw lang ihapon. Di sila mutuo kay magtuman sila. They insist to stick to the religion. Nga naatanan ng mga preconceived notions, mga tradition, mga kanang superstition, sa padihang mga ritual, mga tulumanon kunuhay, kanang pagpahimuot kunuhay sa Dios. Mga tanan kining tanan, wag yun matunong sa kamatuoran. Mao na gaingon ta nga na gyud law of volitional responsibility. Unsa gyud desisyon tao, siya gyud ang hayagom sa resulta. You see? So na nang stimulus, ako kanang gi-emphasize yung stimulus, pag-aghat sa Dios, sa tao. Tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Maura, gidugangan pa ba din nagsulti sa Dios? Believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Period. Ay nagdugangi. Nagkadagahanan kay ilang pa magdugangan kunuhay mo yan sila. Mituo ko. Mituo na mi. Apan di man paigo. Kinahanglan pagidugangan na ito na namo na. Kita ni mo. Ila pa magyong dugangan. Nambot pasabot, ila gi-insulto ang Diyos. Hingpit na god ang paagi sa Diyos. Hingpit. He is perfect. Wag yo'y kuwang, way subra. Hingpit. Nang ano pa mang imo pa ang dugangan.
Pinagi siya mo mga maayong buhat, o kanagong maayong buhat, paminaw. Kung mao ginay mong pagkadakan, nga mahilangit ka, pinagi siya mo mga maayong buhat, kanagong maayong buhat, mabuhat man po mga di magtotoo, niya di sila luwas. Nakita ni mo? Di man sila luwas. Kaya kung sila mutuo kang Hesus Kristo, maura mo ko ng Yahweh. Kaya no yun yan. Ang imong faith in Christ, imong pagtuo kang Kristo, mao kini ang issue sa tanan. Ayaw nagdugangi mga mayong buhat, kaya ka na musunod ra na kung tinuuroy kang midawat. Kasabot ka ba? Ayaw pagkadaki ka na, mura ra nag-ahong bitaw nang implo ni mo nga sama ra na sa the cart before the horse. Kasabot ka ba na? Ang karwahe mo'y una kaysa kabayo, sa mo na pagdagan. Kinahanglan yun ang kabayo may muguyod sa karwahe. Gusto? Nato nagitandi ka ng kabayo, diha nga imong pagtuo. Kasi pagtuo sa object of salvation, who is the Lord Jesus Christ. Faith kana ngadto sa tukma nga tumong sa kaluwasan nga si Ginoong Jesucristo ra. So mo na akong pagulangway nimo nga the horse should be muuna kaysa karwahe. Di man mo dagang karwahe kung way muguyod niya na. Ang kung karwahe muguyod sa kabayo niya mo na giuna nila mga maing buhat kunuhay aron sila maluwas. Dili sila luwas. What ay mahimo niya na. Kaya imo manggiusob. Imo magituis. Imo magisupak. Unsay kamatuoran. Ang kamatuoran mao nga tuohe si Ginoong Jesucristo nga imong manluwas. Insulto ka na sa gugma sa Dios kung imo ka nang isalikway. Ang gugma sa Dios dili masukod. God so loved the world. John 3:16. Apan kung imong isalikway si Ginoong Jesucristo nga imong manluwas, then what ay mahimo, klaro kayo ang pulong sa Dios. The wrath of God abides on you. John 3:16. For God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whosoever believeth in him shall not perish but have eternal life. Apan ang John 3:36 nagaingon, he who believes in the Son has life. He who does not believe in the Son does not have life, but the wrath of God abides on him. Wrath. Mao na ikapungot sa Diyos. Dili man gid ikapungot kay di man mapungot ang Dios kay sala man ikapungot. Kana is an anthropopathism. Okay? Language of accommodation aron masabtan nimo. Nga ang kanang kapungot diha mao ang unsa judgment, condemnation ug unsa man na ang impierno. Matay mo. No, tawag sa kadaghanan impierno. But actually sa Biblia, lake of fire, linaw sa kalayo. So, kung balikon, ang kaluwasan, pinagi sa pagtuo lamang kang Kristo lamang. So, you have to encounter with Christ either as Savior or Judge. Mahimong imong ibutang nga siya mao ang manluwas o maghukom. Either na kay kapilian. Ug ang imong pagtagad ngadto kang Ginoong Jesucristo mao'y magadeterminar sa imong dayon na nga kaugmaon. Attitude towards Christ determines your future in eternity. So, di ba ni? Salvation is faith alone in Christ alone. Now, ang uban ng mangutana kung sa manggukadako niya ng pagtuo nga kitang makatuo o maluwas kita na pagganigingon sa pulong sa Dios nga kanang imong pagtuo
later on can move mountains naman sa Mateo 17:20 ug Lucas 17:6. God only needs a faith as small as a mustard seed. Ingon kadako sa lisos mustasa ra, which later on can move mountains. Ang bot pasabot ni dili literal nga mountains. Ang mga kakulian o mga suliran o mga gumunhaps kinabuhi masulbad mao na mountains of problems and kanang tribulations in life. Gisangkapan gud ta sa Dios. Kita mga magtutuo gisangkapan sa Dios napulo ka mga paagis pagsulbad sa mga suliran. 10 problem solving devices. God has provided us nato mga magtutuo. Now, tingali magkurat kag tinuod bagod na. Tun-i ang pulong sa Dios na klaro kayo. Daghan ang wakay baon ni tungod kay negatibo man sila. O man sila gana lagi sa pagtuon sa pulong sa Dios. Na kung na kay gana, na kay desire to advance in your spiritual life, then maklaro nimo unsa gyud di ay ang paghigugma sa Dios kanato. So, akong balikon, John 10:28 nagaingon, and I give eternal life to them, and they shall never perish, and no one shall snatch them out of my hand. Na, why makabawi, why makalaksi, why kanang tangtang kanato gikan sa kamot sa Dios kay kinupta nata, iyahan nata sa Dios. We are absolutely the kanang owned, we are privately owned by God. Yan ang higayon nga itong gituuhan sa Ginoong Kristo nga itong manluluwas. Romans 8:38-39. For I am convinced that neither death nor life nor angels nor principalities nor things present nor things to come nor powers nor height nor depth nor any other created thing shall be able to separate us from the love of God which is in Christ Jesus our Lord. Ingon nga bag-ong magtotoo as a new believer, kinahanglan mahinumduman nimo kantong gisulti sa 2 Korinto Kapitulo 5 versikulo 17 nga nagadeklarar, therefore if any man is in Christ, ang buong pasabot ni in Christ, ikaw nadugtong na hiusa ka na kang Ginoong Kristo hangtod-hangtod. Therefore, if any man is in Christ, he is a new creature. Bago na siyang binuhat. The old things are passed away. Behold, new things have come. Now, di man nga doon ay duha ka klaseng mga magtutuo nining kalibutan na. There are only two kinds of believers. Ang una, great believers who profit from their failures, whom we call winner believers. Mga magtutuo nga mga mananaog. They are great believers who profit from their failures. Mao niya mga winner believers. Kung mao kini ang kabubuton sa Dios nga kita mahimong mga mananaog. Ikaduha, mga magtutuo nga nalubong sa ilang mga kapakyasan. They are buried from their failures. O kini, gitawag na itong mga loser believers. Mga pildiro ng mga magtutuo. Na ang mga great or winner believers, dili na mo lingi pa dito sa likod. No? They never look back to their past failures no more. Ihimplo, kinsa may ihimplo nini, si David, si Abraham, si Joseph. Kini sila, giant believers in the Old Testament. They never look back to their past failures. Instead, they advanced. They moved forward. Atras, no na kay atras. Sa imuan lantas passing ni dili kay atras kay that is
retrogressing. Kinahanglan ta mo advance. Mo abanti. Okay? Klaruhay ta niya na. Dili atras ha. Abanti. We advance. Move forward. Kaya abi nimo, ang Dios hingpit. Gusto? Ang iyang plano hingpit. Ang iyang kabubuton nga iyang gi-declare, iyang gipadayag, mao, that all should know what His plan is for them, especially for you, nga nagpaminaw nining atong mensahe. In what way? Pinagis pagtuon sa pulong sa Dios. Ug nga naman, tungod kay iyang hingpit nga plano alang kanato, anha raman nato makatuni diha sa pulong sa Dios. Klaro? If man does not know God's will, because he may say, no, I don't care, then God is never frustrated. Kasabot ka ba? why dili mapiktahan ang Diyos niya na? Kung ikaw mahingo ka, di ko. In fact, God is still glorified because He is just performing His essence. Samtag na. Now, ato ni ipadayon ugma, dinhita mo hunong usa karon. Ini patay daghan kayong pagatukion bahin sa ini mga butanga bahin sa unsaon nato pagkahimong mga mananaog, inay mahimong mga piliro. Okay? How to be a victor rather than to be a victim in life. Mag-ampot Bala na mo nga Diyos. Nagapasalamat kami kanimo nining lain na sa mga higayon sa among pagkikabitay kanimo sa imong mga pulong. Dada kami pagbalik ugma dinhi. Aron kami malamdagan pagdugang kamatuoran. Aron mao kini among maggamit adlaw-adlaw namong pagkinabuhing espirituhanon. Aron sa ingon niya na magatubo ang among kalag ug makabot namo ang among tumong nga buot nimong ipakabot ang espirituhanong pagkamto nga diin ikaw mahimaya o nga kami makaangkon sa katako sa pagkinabuhi, katako sa pagdawat sa mga panalangin, katako sa paghigugma. Salamat. Nging tanan nga among gipahimoslan nga grasya sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.